tradisyonal nito sa ano, Tubigon. Huwag tagparsil para sa Tanggol City, Magsunan, Moringa. Then pagkuman, proceed sa Kalapi. Silingan naman ni Boundaries Kalapi ang Matabaw Tubigon. Dito ta kay hulog sa Moringa, dayon pista man sa Berins Kaluoy, dirita dayon ta diri. Dito yung mamista kasi nagdok ka ta ba hatang ang video no di kayo parang ingnon ba nga niadto ta kundi ato ni pang souvenir magisunan nga naata diri ani mga pitsaha pa magisunan di ba. Saya nabilin sabaw na naman. Sabaw na. Way ginamos ha. Aba. Nauna pero Nauna bilin dag. Sige. Saan man jamu naman. Lampo ta kita gyud kita na just noon tanaw di nana no. Aton pang souvenir ni atong anata diri sa ato sa kapistahan dirin sa Kaluoy mga Isunan. Ana ra ta. Nana ni dagba sayaw no. Uy makita sa nakatauhan sa uban nga makari diri ngayon ani rin ning mga activities diri nga panahon sa pista no. Ana ba kaya pag-inom, pag-luhod, pag-kuampo hindi nga na ato lang malis ka kibaw nga pumibidyohan kana sila tinuod ng ilaha ako lang ako tinuod ng puni pero ako lang i-video ng posyo na ay gusto ko na ako sa dinner kampo ng kuha na mga isunan di mga yun surely pag-video lang na ako lang ang pang souvenir pagbuto tayo gampo pag-iop ng video ng isunan no? Lahi ito na ito lang na ito souvenir ba nga video sa panahon nga nakata diri wala pasidaan wala na ako na istorya na ako na pinuod no okay ibaw po mo hindi lang pakita ng tao na diri ba hindi ato pang souvenir okay di ba sabta po ko ninyo okay itang labot sa uban o silang ibuhat po sila napoy mo na ani no maulagi hapon niya ng ilaha sama na ako nga walang ba nga naatay handumanan nga niyari ta diri yung nagdok ta ng mga mamiri panahon sa kapistahan di ba okay mo niya ang lugar diri nga Quezonan pista daghang tao no nahutan pusudan tong sa kadaghan gahapon pag kinaunay aning ng pista magito na dagko may kinaw sila to dagkamong dayo diri inline pre good kaon pre sudan di ka mahurot Quezonan no nga na sila diri og pista no pagkaon gyud tanan wagi mo bilin